digital bank nga wala dyan physical location, sir. Unsa ang imong best advice nga amount nga i-invest nga maximum? Naay uban digital banks na naa sila physical location. So for example, I think CIMB, kung katong ato magud mi og Bali, nakakita mi si AMB dito. Pero kani mga uban, murag wala pa location or basig wala pa takabalo. Ang pinaka-safe, this doesn't only apply sa digital banks, this also applies sa mga traditional banks, kanang naay mga pwesto mismo, is 500,000 pesos per depositor manguna sila. Ayaw pagbutang og kwarta na more than 500,000 sa isa ka bank account. Why? In caso lang gani, mabankrupt gani ng isa ka banko, tapos imuhang kwarta dito, butangin mo 1.5. Ang 500,000 lang ana ang insured. Ang 1 million, TY na siya. Wala, napansin ninyo kung matumog teller, matumog bangko, even sa mga digital banks, sa kabutan niya, PDIC insured up to 500,000 per depositor. The word is per depositor, ha? Dili per account. Okay, oban, logic na, sir, na ako'y duha ka-account sa kaning particular bank. Ang unod aning isa kay 500,000, ang unod aning isa kay 1.5 million. Sa ato pa, ang sumatotal niya sa duha ka-account is 2 million. Karon, naay nahitabo sa katong bangko. Ang madawat lang gihapon nimo is 500,000 lang. Kay per depositor man, ang depositor nakapangalan man sa imuha, dili tong 500,000 times 2 kay duha imong bank account. That's not how it works. Mona, personally lang, dili ko ganahan magpundo og kwarta sa bangko. Besides the fact na kato akong i-share sa inyo ha, na kana 500,000 per depositor, but ang isa dyan sa mga major reasons is ang cash manggod pag imong ipatulog sa bangko, it will depreciate in value. Unless kung dako ang interest yield. In this case, mga Uno Bank 4.25%, C-Bank na mention mo 5%, CIMB 2.6%, so it kind of makes sense. Mas ganahan jud ko na gina-convert na ko ang cash to assets. In fact, mao nang ginahimo namo sa akong misis. Every time nami income, instead na ibutang sa bangko, gina-convert na muna to assets. What are examples of assets that we are converting it to? Stocks, real estate, business. Kumbaga, amo jung ginatuyok ang kwarta, ginapalambo namo siya para mas maging better ang iyahang returns. The only reason nga no ta na ay mga bank accounts, sa amuang perspective, is for transactions. Kanang magbayad ko sa amuang mga freelancers, magbayad mi sa amuang mga editors, magbayad sa mga taxes. Mas dali man kung naa kay bank account. So dito ni mo iagi, pero dili kay para ipundo ni mong kwarta dito.